Si Suim ni, sa may tujo aning hila-hila jawang na nawag man. Hello, Soy. Oh, hello Soy. Ah, Kumusta ka unsa man kana? gahanday-handay. Okay naman, gahanday-handay naman ko, aray. Nanawag ko nimo ba kay kaila mga Chantal no? Kisa? Si Chantal ba kaila ba ka? Oh, si Chantal? Mano kung di kailangan love time mami atong college ato? Matay, Soy, istoryahan kay kana, Soy. Gipahinumduman mo ko nimo, ako kang istoryahan sa among kaagi ato. Matay tong baziha, Soy. Di pa mi uyab. Tigbag ikumot ang itlog. Soy, paminaw, Soy, suginlan ng baziha, Soy, ha? Ato-ato na ni Soy. Nagkatrato dyan mi ang baziha. Dugay-dugay po may katrato, ana. Matay ng baziha, Soy. Naingon mo rin na og kupiko brown. Naingon mo rin nagkape. Nga, 3-in-1. Ha? Mano na kaingon mo kag 3-in-1 Soy? Mano kung di, 3-in-1 nga. Abin mo, Soy. Bahog ba, bahog ilog. Ya, tuwayon pa dyan. Mano mo dito, Soy? Nanawag ko nimo Soy kay imbitahon ta kana mo sa mong kasal. Ha? Kasal? 네가 나를 너무 졸라 한번만 나달라 너무 졸라 키지는 않았지만 네가 너무 착해 보여 그냥 몇 번 만났어